Boss Agal in the house, yo. Grabe. Grabe gyud. Na-overwhelm ko, guys. Mga konsehalis na ko diha. Na-overwhelm ko sa tinuod lang kay kana bang pag-check na ko sa akong YouTube channel, which is kining Boss Agal. From 16 subscribers, nahimo lang 23 subscribers. Grabe ha. Pakpakis ako ninyo. Actually, guys, malipay na jud ko ana, guys. Kanang natay nay nakapansin lang ba? Nay nitanaw. As in, grabe gid akong kalipay na. Di man sa ingon nga plastic lang, pero sa tinuod lang uwa lang mo masayod. Dako kay nag-impact as a YouTuber kay di lalim maghimog content na. Actually, akong content lang gyud sa tinuod lang is kining magpalamuot ta, mag voice over, pero nakatunan po na ho ba nga ganahan masud ko mag-react og mga video, mga issue sa diri sa Pilipinas. Pero mo lagi pag-react na ko na upload to na napoy nananaw, no? Una pa nananaw ako magdakob nga maabot pog 100 plus or 200 plus nga mutanaw. Dakong tabang gina kay ako expectation lang gyud 5, 10, 50 views. Lipay na gali ko atong usa na ko nga video nga kining nag voice over ko katong comedy na ako mga laundry. 40 views. Sus, grabe ang lipayan ako ni kaingon jud ko nga padon ako mundang pero nakalipay ko kay kanabang pagtan-aw na ko na 40 views. Patay na agin tan-aw gid bay. Mo to nagpadayon ko kaso lang kay natsimpuhan lang jud tong katong nga time nga nagtan-aw ko og kaning PSP ba. Pangil sa pangil nya. Murag natandog lang jud akong garbo rito or unsa ba natandog akong pagka unsa mo to ni react ko about ato kang 6th Street og ning Akata. So mo to nakita na ko ang views ba nga ning Saka. So ang mga tao di ay kamo mga listener diha, mga nananaway, murag interested mo. Pero ayo mo kabalaka guys kay as long as nga naapa ko ani nga plataporma ha, lingawon ta mo ug asa mangalita dadon ani. So salamat yut kayo sa mga ni-subscribe ug ni-tan-aw ning react sa kong video ug ning comment. Salamat kayo. Di kabaylo. Salot sa inyo ha, tanan diha. So karon guys, kay last time nga video nako katong ning react ko kang Easy Meal og ning Eminem. Actually guys, di man jud kumayo ani, di jud ko lehitimo ani nga kuya kay mo bansay-bansay og maingon ani ba. Pero mao lagi as a tao kita bisag unsa pa ka nga profession diha, namo jud kay mo react man jud ka. Di man gid pwede og di ka mo react. So kanila nga ko kani react lang ko in positive ways og honesty lang, no? Kay maot mo kayo magplastic taning atong kaglingon diha. Plastic tag ingon sa katawhan niya aroing lang makakuha tag views. Why plastic kay? Ug unsa nakita nimo, unsa na dunggan nimo, lahos diha na. Di pwede ra plastic pa ka. So karon guys, usa sa mga komentor ato nga video is ningon siya nako nga kanang mahimo daw kag reaction video kabahin ani ni kanig bahin aning kanta nga on at car. Ang nakanta kay Head Honcho ba to? Nakalimot ko. Basta last night ba to? Last night. Basta na to. So karon nitan-aw jud ko. As in ngana ako ka responsible sa akong mga viewers diha og ning comment. So ning tan-aw ko ning react po ko which is karon no. Ning react ko nga grabe, nindot ang kanta, ha? Honest review ta dire. Nindot ang kanta. Gikan pa lang sa sugod hangtod sa kuan. Pero mo lagi ang rap and style sa iyang kanta is kanabang kuno bitong na ang vibe nimo is nakasakyanan. Nya dadi kag mga chicks ba mo na dadadang. So nindot upbeat, nindot kayo ang iyang tono. Nindot ganahan ko. Aside from that, pagtanan ako sa lyrics is medyo kuan gyud kanang murag dili gyud pang bata ba pang angay paminawon. Nya murag naa siya gitumong dito nga pasabot. I-check ra ninyo guys kini nga kanta. So libre promotion na pud na ako nimo sa katong ni comment no. I-check ninyo nindot siya nga kanta.
nindot siya nga kanta. Actually, overall, no, sa ako ang rating is 7 out of 10. Ha? To be honest review, 7 out of 10 siya. Kay, at dito ko murag kanang ganahan sa iyang beat, no? Sa iyang usa mo gud ni kaning beat, kaning melodiya sa kanta mo man makapada sa hype sa tao. Secondary is kining lyrics. So ang lyrics niya is medyo dito ko murag wa kay ko murag naganahan baron or wala kay ko muuyon, pero in overall ingon ana namong gud na sa karon nga panahon na ingon ana namong gud na. So dapat na to i-accept usahay ba nga naingon ana gyud nga style nila, no? Kay dili man sad na mo hit ang usa ka song og murag walay something sud ana ba, way laman ana nga kanta. So overall okay ko sa kanta, no? Nindot gyud siya nga kanta. So diri sa Pilipinas actually lang dili siya ingon nga murag muhit og samot og muhit mo siya dako kayo. Kay laki mo nang ang style diri sa Pilipinas. Di ko swito aniha pero lahi ang style diri sa Pilipinas. Diha sa US ug asa mo partiya sa laing kalibutan ni ingon ana inyong style sa rap, inyong rapin ninyo diha unsa panay tawag na diha is nindot gyud siya nga vibe. Para nako nindot siya nga vibe. Butang ninyo sa inyong sakyanan nya nga na inyong style nya kay mga dala mga barkada nimo nindot siya. Pero mo na akong gingon sa inyo ha nga kada usa ka tawo nagunay sila originality, nagunay sila laing style ba. Mo na ako kasabot ko may nga nga tawo nga nabito sila laing craft nga mo tatak yun kagets na mo na sana. So overall nindot siya nga kanta, recommended siya. To guys, salamat sa inyo pag-support, no? Don't forget to subscribe my channel and have a great day. Prup sabay tawa ka na.